angel, mga serbinis, mga kerubinis, sa mga kalibuang libong mga angel na nasa kalingitan. Ban ngani usab sa sundasyon ay gipanog sa Dios, monggaw sa langit ug sa yuta. Ngani usab kanato ni suon ug maangin ug kanatong tanan maayong buntag. Una sa tanan magpasalamat ako sa Dios nga bisan tuod nga kita aniya nakatambong. Salamat kita kanunay sa Ginoo. At least nga importante nga makalutay kita sa atong mga gimbuhaton. Wala ta nagbuhat nga nagbase ta sa tao nga atong makita. Nagbase kita sa mga tao nga wala magbuhat kundi nagbuhat kita diya sa paghigugma sa Dios. Kaya kung nagbase kita sa itong makita na wala nagbuhat, sama usap kita kanila. Basta mison, napata kanunay musunod sa iyong kabubuton, karon usap kita makalutay, na kanunay kita makasimba, kanunay kita makasunod sa mga gimbaton na makalutay. Kanunay nagpahimang ang Ginoo maigsoon na dapat musunod ka. Musunod daw ta ato iyang bago na ito makasingkasig o gununa aron kita magkinabuhi uyon siyang kabubuton sa dagan mga tao sa kalibutan. Jutay ragid ang iya sa bigson katong mga Sagrado Corazon Senior nga membro nini nagpadayon kita nga malinawon sa pag-alagad sa Ginoo. Mga itong pangandaman sa umabot ng panahon. Sa Mingson, naingon ang sulatan sa Ezekiel, Kapitulo 36, versikulo 26, atagan ko kamog bagong kasingkasing ug bagong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasingkasing nga gahi isama sa bato ug ilisan ko kini kasingkasing nga masinugtanon. Busa ang Dios aduna say gitawag na siya nga kabubuton kung nasa'y home sa pag-ilis sa dahil nga atong kasingkasing nasa'y home nga pagbago nini. Kasi ang Ginoo kanunay nga nagiya ka nato nga atong pagabuhaton. Kaya naingon sa Panultiyon, Kapitulo 16, versikulo 9, ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo magiya kanimo sa imong pagbuhat nini. Busa sa atong pagpamuhat may suon ang Dios gid nagiya kay wala man ta nag-agat sa mga uban mga sakop mga membro na membro wala mitunga ikaw sa di mitunga. Busa ang Dios magiya nimo. Ang Dios ang nagbuhat aron ikaw makalutay makatuman niini. Okay, klaro kay Mason sa sulatan, ikaw ang maglaraw, sabot ikaw ang mubuhat apan ang Ginoo mao'y mugiya kanimo sa imong pagbuhat ini. Siya ang ikaw ang mubuhat, ang Ginoo mao'y mugiya nga unsay imong mga pagabuhaton. Mo'y mupan sa imong nuna nga mo na mabuhatan na pero ikaw mubuhat. Sama natong gibuhat karon, ang Dios migiya, ikaw mubuhat. Mo na ka na ang pulong nga gisulti sa Dios. Kini ang pulong sa Dios. Dalaygon ng Dios ug pasalamatan sa tanan.